Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 3, bersikulo 31 ngadto sa 36. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutanon, ug magsulti mahitungod sa mga butang nga yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatud siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe, nagpamatuod nga matinud-ano ng Dios. Kay ang sinugo sa Dios, nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan na higugma sa iyang anak, ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.